Uy, uy, kanang pulso. Pana. Uy, gapitik mo man. Uy. Ano sa mo? Ano ba talaga? Tayo na lutras naman rin na. Kiklaro mo eh. Nakatulog man dahil ka. Brad, mga content creator may tagaan ka na mag 5K, hilak 5 ka minuto. Ay sus ka Ginoo, ayaw dawat ana Brad. Kamong mga content creatora mo, sige na mo kuha na ng mga tao ninyo hatag-hatag og kwarta aron mo mga kamilyon Dios. Undangin na ninyo. Kamatay mo, ayaw dawat ana Brad. Imong digdinag di ka bayran ane. Inyong gigamit na ninyong content ha, di naman inyong gibuhat. Ano man? O ganahan mong mutabang, ihatag ng kwarta diretso. Ayaw na ninyo og bidyo-bidyoin, mga buang man mo. Kaniyo? Di ko vlogger. Lakaw na. Imo na gasto ah. Si Kumin hilakom 5 minutes. Hello, wala ko pagkatawa. Salamat kayo tawa si Kumin. Lang mga makadawat ko. Pwede na ka? Ako pen ba? Ayun na. Ako na. Okay. Ay, ako na. Pwede pala oh. Hatag. Lata. Hatag. Amat. Hindi na tanan. Hindi na tanan. Ito. Ikaw ba? Nganong lain makikaglin ng tawan ako? Unya ikaw, nganong lain man kay kagnaong? Moy, Ay, pakunik ako hotspot. sige. Ako signal. Oo. Kasi password. Guwapo ko. Ha? Guwapo ko. Ang password? Guwapo ko ang password. Ginalaman ko, but-buton po lang tagay. Gwapo ka? Guwapo ko lagi. Kapag kabut-buton. Sige ko, buto ko araw. Kanay para kon ba sa kayan. Kiram lagi na. Eh, asa ning kabuyak sa gwapo? Ay, ako na. Man eh? Oh. Bayad naman ni Ah, dahil. manami gibayaran na dali kaya. Then kaning ka muy gwapo. Ay kanay, muna sa moy. Ako lagi na. Di ganoon mo ah. Ako lagi gi ka gabite. Oh, di ka kabite. Ako ana. Ay naman na siya. Charger na sulod na ari na. Oh, charger. Muga na charger, human nagbayad na ari. Hindi ganoon mo ah. Ay buwa ako lagi na. Muy gwapo? Oh, ako man na. Posible. Ay nabu. Basig na sa unahan ng tagiyaan eh. Doon dyan magkaka. Ko saya ka na matay paging buang. Ay no, kay murag imo ang mga kamot mo nang nakasluhan si mo kay murag walay exercise, walay tarong masahe. Typhoid mo una. Pambek lang akong silpo na ikaw pa magkagbuang. No. Tubagan ay kong pangutana. Dapat yes ug no ra imo ang itubag ha. Pero dapat kausaran ng yes ug no ha. Babe, nakailang babaye? No. Namakak ka na ko? No. Kausara lagi ng no. Sunagi kailang babaye? Yes. Agi. Wala mo kibatay. Wala mo gusto sa limpo. Upawan mo ni kanako yon. Hoy ako motor oy. Basta layulin ako motor niyo. Ay, asa mo tong motor? Matay sunod si manager ng dalak puno nako kay gipailan ako kaso sa korte. Nya mo ikas ka naman. Dili ko may sana. Ay squad. Squad. Saktong naa ka squad. Ano man? Apay kinahanglan kay kog kastorya squad. Kinsa man na? Ako amigo. O di ka mo ipagstoryahan ay.
Boss, ay, nagkabalo ka sa dapitan ni boss? Sulayin niya kuha ng cellphone. Squirt, Oy, matay kinahanglan lagi ko magpatsika. Paano mo rin nadaot akong mata? mao na kay umpog ka. Lubog lagi kayo, logo sa huwag klaro. Sino to sulayan? Kanilang tawa, sundara gid ha. Oh, Oh, kana. oh. Klaro ra. Maklaro naman. Kane. Kana. Oh. Oh. Oh, daot gyud kag mata. Buang dili, bigi po na ako masunod. Daot kag mata pa check up lakaw. Dili, bigi na ako masunod. Daot lagi ka. Pa check up. Check up na doon lakaw. Nakadungog atong gipangingon ni Moy kabahin nimo? Unsa man? Nga ikaw kuno wala kuno kay pulos nga pagkatawo, tapulan kuno kakaayo nya. Gasalig pud kuno ka ng mga kuan sa gobyerno, mga ayuda para nang AX, AKAP. Si Manday na siya manulti di ay. Last. Hoy, Moy, ikaw ba nakapilo na kay kapag Mayo? Ano man? Unsa man ingon nila nga ako kuno wa kuno koy pulos, gasalig kuno ko ng mga ayuda sa gobyerno. Kay tinuon man gyud po. Ah, gasalig man ko ka kay kanang imong nawo, murag lapa-lapa og TL, mao nang kusog kay kamanama og tawo. Sa? Kanang imong nawo, murag lapa-lapa ang TL, mao nang kusog kay kamanama og tawo.